O, da nagkaon ako sa ibabaw na Lamay mo rin sa tamis. Huwag di pala sa tamis tabang. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Lorna Official. So for today's video, naami diri sa among gibayan sa una. So among yuta diri sa bukid. So tara! So guys, mani among kandire. Maunay ka ng tinanom ni tatay diri kani siya kuno kani siya kamutihan ini siya ni tatay diri kana sugod na siya didto diha nya pa didto sugod na siya didto dara kato siya ganggangan to siya sa kong tatay tas ang kana day siya sa una among murag among iyaan banamo ang tag-iya dali sa una kanadra ka na siya dako nga siya kayuta. Tapos karon daw murag ibaligyan nila sa kanang Amerikano naman tag-iya dari so man ang gikoral so man na siya nabago pero sa una di na siya nga nakahinlo dagan na siya mga kabayabasan. Dira so tara dadto ta sorry ta dadto. Kani siya diri kini diri kaning kalubian na amo ani siya diri so diris among gibayan diri days una kare so dito aganggangan man to sa akong tatay pag kung mangopras dira siya maganggang kani siya una sa una labong na siya tas daghan ni siya mangga duha ka punuan tas nawa man ang mangga kani siya ganggangan sa akong tatay. Tapos na iyang kamutihan. Medyo dako-dako daghan po na kapila na po sila ng kamutian Nas kanhe embot unsa ni iyang gitanom. Na siya itanom bago na. Naas abo Subag unsa ni. So manay ganggangan ni tatay, wa siya laing buhat og mari diri magsige si Jaog. Pamughag kahoy. Siya daghan siya glubito atoy tugkan. Ito nagbarog. Ito naay bot-bot. Taka kong tatay ito siya. Ito nang hagbas. Sige hinlo na biyan. Unja guys, kani di ay. Kani siya. Ito ra mo ka magukdan mo dala na magtagbaga sa tagdagandagan. Kani day siya guys, mo ni siya usa sa mga napunaho kani siya. Gipalit ni na mo og kani siya makaya-kaya ra man pus bulsa. So duha na ni siya ang ispa naho makuha kay to pas inahan di pa pwede mabuwag kay gamay pa. Unya na ay kay mito. Dugay na ni kado ba? Kuan siya. Kanang sa una ra kadto ni, wa ba kay tae dan ni ubos. Uy, tay hinog lagi dako sinaw. Mura ka sinaw sa itlog. Uy, hara magmangga na to dari dako. Wala, nawaga mong mangga. Ani ra ba tong usa kay igsoon magsigig hangad-hangad magsaka-saka kay mga yug lumiro. Uy, musaka kos kay mito tay. Tay, musaka kos kay mito panghatag og dughet. Nalagi siya guys na daghan siya kuan ta dagag hinog to To si Zana Sige na tay ba? Musaka lagi ko ba dughet? Kuha ba tagaw? Tantatay. Aligar kus nang ka musaka na. Naidaghan laging kanang kuan, kanang daghang brown. Why tayo dani tay? Kuha ba ikaw? Alibi ka dagag hinog. Adto makos ibabaw magkaon. Ito no dako ha. Mag-anam-anam na kog saka. Ansa tay? Panghatag og dughet.
Ako ni dugit. Sayang astos kay mito na dagaghinog na brown na siya ba. Tabi-tabi dai kay musaka ko. Taysa ha. Kita tas ibabaw. A few moments later. Isa ka punuan dare bayuliton ko na siya violet. Bayuliton ni siya nga pagkakay mito na dagan gaghinog. But nagtamis ba ne? Na. So magkita tas ibabaw guys. Saglit lang. So guys, nanak ko si babos kay mito, gihangat ko kat-kat. Unja. Unja. Aran luya sang kamot naglaba, tanawa bibo. Unja kana na. May nakabijag kanang bayuliton bitaw kay udlon idang lubot. Unja tay sa mga asa ko karizata. Oda nagkaon ako sa ibabaw na lami man siya tamis. Ug di pala siya tamis tabang. A few moments later. Kasaka og wa ko kasaka og lahos kay na ana ay lapinig taas isang bahay na kana si Jana amurag sanga kana si Jana daghan. Nakakita mo? Oo, ako nakakita. Daghan ra ba sa ginog? Barawon. Wa mo nakita nga bunga no? Oh, nawa. Pero kung padula na si Ja Brown si Ja. Ang lapinay kay dinubduban. At ito'y nawala. Haraman tayo ng lupad nun tay. Hintog laing bay tay. Napaoy na Ang taas lagi ng ilang bahay. Aw. Nagbuwag mas tumoy. Ni po. Sayang lamang ang pagsaka. No English? Enough. Ha? Maglako na na? Naaoy, madlok ko. Manambok unta akong kalit. Pasag din lang, bukom na lang. Guys, madali mong kalubian. Kana diha, kay ba mo kakingin sana diha. Kana, ilahan na, wako'y labot. Kana dira. Bitaw ka na diha sa una dira. Ilahan na, wak may labot. Kanang na letter A, arsinyo, amo na. Pero na letter L, segsong tatay. Kana. Hara mag-imong pinyada ni tay. Imong gipo oh. Mag-imong pinyada ni ba? Mo nagadoy na bili sa pinya duang punuan. Na isang punuan mo na lang sa nabilin dari manis una na daha. Na nahinlo na si Zan. Mo na lang dali nabilin ka ni si Zang pila ka buok. Zanay lagong na napunay tae diha. Pero daghan nagigbungag kay mito lagi to ah. Isa gamay punuan dagagbunga. A few moments later. Kaya dahil siya guys, amo paridiri ah. Sumpay ni sa kanang ganggangan. Kana dala tama datong nilumron. Ito kanang himuog banig. Ini siya sa una. Labong ni kaayo, di ni siya makuanan hadlok kay dagang has. Nya karon. Ano siya? Kana siya rumlon na magkuan sa unang himuong banig si mama mga bis.
Nakalabungan. Nadira bakilid ani mga sa mga hagmangga. Ano siya? Ang sana mong gitaron danitay? Milon ko no na si Jamilon. Na isa do ka ay upat ka kuan. Kamutihan ni tatay. Ay siya lingaw diri magsuroy. Hambaka. Wapa ni siya manguwag gugutro tayo na. Buat sa tagiya gamantoy. A few moments later. Magkuha og butong. Akong baka kay sabaan, sige inga. Habog among butong. Kuya, kuha sag sundang ni tatay kaw. Ayaw ko igsa ko baharong di ka masamad paghinay. Butong doon ako ba? Hindi pa na butong lobe. Paghinay. Taysa. Osur ba? Kubaw na gusto Jeng. Ang tubig kay. Oh, asa. Di na kape? Ha? May kuwat na yung binuungan, itarong tugdapok. Ano? Pamad. Kinsa daning lobe. Nakinsa? Pangutan ang gabi. Ano sa batang gabi? Itarong Pagbayo pang kondo, may tulin. Pang apot. gamak man ka. Dito. Tag-as kinahanglang ko ibilis atop. Ay. Wala gid nakita lang ko an, pwede ni atop ko no. Kana dai bantay. Hindi na pwede ito. So. Baw. Sila bayad pagabas tay. Wala. So hi guys, mora dito. Human may kaog butong. So manguli nami. Kanina wala ko kasakad kay nito, so mura man ko ay nakasakad dito tong sa tambayo dito sa mura, pero mura tapon kog naog bro karon kay ni sa kakuglubi kay dito sa usa ka pungas kay mito. Kuan kanang dela pinig mo nang wa ko kasaka. So yun na guys, thank you for watching my video. Please click like and subscribe my channel. So